bulawan ang matag higay. Tayo isgo ang matag hagtok sa tanaan. Timailhan sa kabilinhan sa panukiduki o panikay sikay. Sandurot sa timpasaw sa panlimbaso. Aron makoklo ang huni sa katahon. Ngamudagpi sa kinabuhi. Dugang sukarap sa tiunay nga kadasi. Walay pang usik-usik sa higay. Pangin kamo. Liho tao kay tabangan ko ikaw. Usa ka pudyot sa kahimaton. Namugdano sa timbaya sa kaakuhan. Kabus man o adunahan. Way gipihikan. Kay ang matag binuhat. Ulipon sa nagkaraiyang pangindahay. Aron mo tunhay ug mukotlo sa maanindot nga dula sa kinabuhi. Walay utas ang paghigmata, ang pagbango. Walay pagpahulay, ang takos sa kabudlay. Aron ang panudlanan, ang paninahanglan, magpabilin kining ligong sa kanunay. Indam sa tanang taliabot, sa walay kinutubang pagpahimulos sa pagpakigbiso. Kung may gibukas, adunay anihon niini. Kung may sakripisyo, adunay kabulahan makapo. Kung muhila ikaw, duyog sa mga pag-antos. Maangkon mo ra unya ang katawa o hudlaka. Kung mukaingon ka man sa kinaubsang pa, mupahimutan da ikaw sa inanay ngadto na sa ibabaw. Kaya ang bugno sa kinabuhi usa ka tahas, usa ka tanghaga sa kapalangan. Ikaw daan na sayo sa tuhod. Ikaw daw sab na sayo sa sangputan. Kay samtang may kinabuhi, may hulagway sa paglaon. Samtang sibat hala mutugo pagkanimo nga motimba kuwa sa walay kamatayong palimpalat. Sa walay uhlanan na pagpangat.